Genesis chapter 48. Si Jacob nagapanalangin sa mga anak nga lalaki ni Jose. Ug nahitabo nga sa human niining mga butanga nga may usa nga miingon kang Jose. Ani akaron masakiton ang imong amahan ug iyang gidala uban kaniya ang iyang duruha ka anak nga lalaki nga si Manases ug si Ephraim. 2. Ug gipahibalo kini kang Jacob sa pag-ingon, ani akaron ang imong anak nga si Jose mianhi kanimo ug nanlimbasog si Israel sa iyang kaugalingon ug minglingkod sa ibabaw sa higdaanan. 3. Ug si Jacob miingon kang Jose, ang Dios nga makagagahom sa nga tanan mitungha kanako didto sa Luz sa yuta sa Kanaan ug siya nanalangin kanako. 4. Ug siya maingon kanako, ani akaron ikaw himuon ko nga mabungahon ug ikaw pagadaghanon ko ug ikaw himuon nga usa ka panon sa mga katawhan ug igahatag ko kining yuta sa imong kaliwatan sa sunod kanimo sa pagkapanulundon sa nga dayon. 5. Ug karon ang imong duruha ka anak nga lalaki si Ephraim ug si Manases nga nangataw kanimo sa yuta sa Ehipto sa wala pa ako mahianhi kanimo dinhi sa Ehipto, mga ako sila. Ingon nga si Ruben ug si Simeon mamaako sila. 6. Ug ang imong mga anak sa ulahin nila imong gipanganak sila mamaimo, subay sa ngalan sa ilang mga igsuon, pagahinganlan sila tungod sa ilang mga panulundon. 7. Mahitangod makanako sa pagikan ko sa Padan-aram, namatay kanako si Raquel sa yuta sa Kanaan, sa dalan sa gilayon nga dili na kaayo halayo gikan sa Efrata. O gilubong ko siya didto sa dalan sa Efrata nga mao ang Bethlehem. 8. Ug nakita ni Israel ang mga anak nga lalaki ni Jose ug miingon siya, kinsa ba sila? 9. Og mitubag si Jose sa iyang amahan, sila ang mga anak ko nga mga lalaki nga gihatag sa Dios kanako dinhi. Og siya miingon, paduula sila karon kanako og ako panalangina og ako silang panalanginan. 10. Ug ang mga mata ni Israel lubog na tungod sa katigulangon, mao nga halap na siya. Ug sila gipaduol kaniya ug mihalok siya kanila ug iyang gigakos sila. 11. Ug miingon si Israel kang Jose, wala na ako maghunahuna nga makakita pa sa imong nawong. Ug ani akaron gipakita sa Dios kanako ang imong kaliwatan usab. 12. Ug sila gikuha ni Jose sa taliwala sa iyang mga tuhod ug mihapa siya sa yuta. 13. Ug sila nga duruha gikuha ni Jose sa Ephraim sa iyang tuo dapit sa wala ni Israel ug si Manases sa iyang wala dapit sa tuo ni Israel ug sila gipaduol kaniya. 14. Unya gibayaw ni Israel ang iyang kamot nga tuo ug gibutang niya sa ibabaw sa ulo ni Ephraim nga mao ang kamanghuran ug ang iyang kamot nga wala sa ibabaw sa ulo ni Manases nga ginapahamutang niya sa tinuyo sa pagpasaylob sa iyang mga kamot kay si Manases mao ang panganay. 15. Ug gipanalanginan niya si Jose ug miingon siya, ang Dios nga iyang
nga sa iyang atubangan naglakaw ang akong mga ginikanan. Si Abraham o si Isaac, ang Dios nga nagpakaon kanako sa tibuok ko nga kinabuhi sa hataas kaayo hangtod niining adlaw. 16. Ang manulunda nga nagluwas kanako gikan sa tanan nga kadautan, magpanalangin niining mga batan-on, ug pagahinganla ng akong ngalan kanila, ug ang ngalan sa akong mga ginikanan si Abraham o si Isaac, ug magpadaghan kanila sa hilabihan gayud sa taliwala sa yuta. 17. Ug sa gitan-aw ni Jose nga ang iyang amahan nagbutang sa iyang kamot nga tuo sa ibabaw sa ulo ni Efraim, kini wala makapahamuot kaniya, o gikuptan niya ang kamot sa iyang amahan aron ibalhin niya gikan sa ibabaw sa ulo ni Efraim ngadto sa ulo ni Manases. 18. Ug miingon si Jose sa iyang amahan, dili mao, amahan ko, kay kini mao ang panganay, ibutang mo ang imong tuong kamot sa ibabaw sa ulo niya. 19. Ug ang iyang amahan wala mubuot, ug miingon, nahibalo ako niini, anak ko, nahibalo ako. Siya usab mahimong usa ka katawhan, ug siya usab pagapadaghanon, apan ang iyang manghud nga lalaki maoy labing dako kay kaniya, ug ang iyang kaliwatan mahimong usa ka panon sa mga nasod. 20. Ug sila gipanalanginan niya niadtong adlaw sa pag-ingon, kanimo magapanalangin si Israel sa pag-ingon, ibutang sa Dios ikaw, ingon kang Efraim ug ingon kang Manases. Busa si Efraim iyang gibutang sa atubangan ni Manases. 21. Ug miingon si Israel kang Jose, ani akaron haduol na ako nga mamatay, apan ang Dios magauban kaninyo, ug siya magapabalik kaninyo ngadto sa yuta sa inyong mga ginikanan. 22. Labot pa, gihatagan ko ikaw usa ka bahin nga labaw sa bahin sa imong mga igsuon nga gikuha ko sa kamot sa Amorihanon pinaagi sa akong espada ug sa akong pana.